Hindi ka ni plataforma sa pabadlong bay. Sa video ko di abi. Hmm. Ikaw akong kaldiritahon karon. Ah. Murag madayon na gud akong pangandoy sa una. Namudagan og iski chairman aning lugara. So ang unang plataporma, pen alisahan. Tara ba daw? So ang unang plataporma, tagaan og chika ang mulay yab. Hey! Tagaan na to sila chika. Kay para malingaw sila. Pen. Unite. Daon na to ng purok pabadlong. Kay duda ko pin. Kini mga standby dia apin. Wala gini sila mga oyab pin. Laro daan pa ni mga tao diri ah. Di pud kabulo mo first move. So tagaan na to sila pin para kita ang suportahan nila. Tara pin. Taya ning kinabuhi ay. Sige, tagpapormahan na itong wala ni. Di po takabulong diskartig chika. Nakatay motor. Brandi na itong mga sinina. Dindot ang chinilas. Nakatay cellphone. Pero way mo angkas. Sige lang. Paboran nagyapot na sa panahon. Dili sa karon. Sige lang. Ano itudlo man to ni Upin? Tawag ko na yo. Tambay. Duda ko na yo ba ko na uyab. Ano mo man uyab? Tara Sigyaw yaw. Sige yaw. Bitaw pud no basta uyab no kasamukan kay no. Tatong dulon kay kampanyan ta ni. Sus! Yawa eh! Tagmakatayaming tayo ni pasahero na chika. Boss, tayong adlaw boss. Uy, ako na itong mudagan og diskit chairman sa atong barangay boss. Dating babadlong, ngayon na itutulong boss. Sis! Nanapod na yung tutulong-tutulong. Wapo kay tagporma. Wapo tagmotor na ati cellphone. Di mo kabalong mga tagma. Plataporma pag mo, plataporma ninyo ka nang makatabang mo. Sukuan niyo boss, ano sa'yo problema na boss? Kanang pag mo, plataporma ba ang kaning mga uyab matagaan chika. Boss. Di lang ingon na kuan boss. Karon boss mo na ang among unang plataporma boss. Mutukag sa dili boss. Ang unang plataporma pen. Araw, kami pen. Ang way uyab tagaan og chika. Plataporma na ni pabadlong. Pabadlong ni. Di daw eh, pasikati na ko anay mo plataporma daw big tinuod ba yun na. Ay sa ako tawagan na. Wait lang dia, wait lang. Katay lang ha. Di daw, Pen, Bin. bantay pen na pen. Bantay na pen. Gusto kang chika? Unya lang. Sikati daw ko. Asa naman itong busing ni mo? Sige naman itong pasalig. Buratang bo. Supra naman kaka-excited ay. Opo tagito karon. Tayo lagi wala ha. Kaya po ni mo gaw. Ay. Sorry gaw na pa man gud ko gihapitan good. Sige na kay nay nagpaabot dito na kuan. Ya. Tro, chikao. Tro. Boss. Balik ko boss kay di Augusto nga pasalig ra ko. Ano boss oh? Imong request sa chika boss. Noon boss. Bili na ako sa imo boss. Gusto mo na? Madala na balay. Ikaw na bahala ni boss. Gawin mo ang gusto mo. Pen. Tara na pen, kaya dagan pa tayo purok nga tagaan kay wala pa sila oh. Sige na, boss. Matik boss, ang boto na kasi mo ha. Enjoy boss. Boss, bilag lang mo ya. Tindot ka ni plataforma sa pabadlong bay. Sa video ko di abi. Yo, plataporma ni si Babadlong, ha? Natag magchika. Matay. Naman to sa unahan, bay? Hindi. Murag dagan-dagan na gud ko yung natagaan og chika. So, last duha na lang. Pwede na tamang uli pen. Duha na lang pen. Uli na ta. No. Kumaw mo pang stock di ya. Kapuyo, di na jud kumuban sa mo karon. Grabe ka naglamod rin mataanan ni. So, nagod pag mudaog na ko, di anab. Imo na tanan basig order tag pila ka kuan na McDo. Tawagan sana ako si Agaw April para di na tamalangan. Di na ay. Kapoy pa kayo. Ilogaw. Oh. Asa na? Ana. Ay tara, nana. Sus, dali ara giniagaw. Uy, matik mo si Agaw boy, di kailangan yan. Gaw. Dali na. Manaman ta dito og dito ano? Oo. So dito ara ta banda. Tara na ya.
Lako na ta. Sige, tara, tara. Budlo. Oy, boss. Nangot to, boss. Unsa to, boss? Maayo kay nga tao ba? Maayo. Tan kay ka. Idol kita ka ba? Tuna ko, boss. Nakituyo sa ako, boss. Aw. Isa raman akong tuyo sa imo ha. Gusto din ko maka kuya ba? Gusto ka makauyab. Oo. So, gusto kag tsika. Kalang good. Dra, taga-dra lang ka, no? Oo. Sige, napay duha ka slot. Hatag na ko na sa misa. Fights. Kita ka na. Kita ka na. Asa dyan? Kana. Ay, ka na. Fights. Bay. Ikot ka na. Sige, mate, kimo na na. Dula na yun. Kimo na na. Ay, miss.